Manageable. Mao kini ang pagulagway sa Cebu City Transportation Office kung CCTO sa gipahigayong duha ka adlaw nga traffic dry run alang sa International Eucharistic Congress nga buhaton sa sunod tuig. Sa ikaduhang adlaw sa dry run, adunay build up sa mga sakyanan sa may Cardinal Rosales Avenue, Mindanao Avenue ug Archbishop Reyes Avenue nga gigamit isip mga alternatibong mga ruta. Sud sa tulo ka oras gikan alas 6:30 hangtod alas 9:30 sa buntag gisiradan ang Pope John Paul sa may Mabolo ug mga jeep ug taxi lang ang gitugtang moagi sa maong daan. Tumong sa dry run nga sulayan ang dagan sa trapiko sa maong dapit alang sa transportasyon sa mga delegado kinsa ihatod sa mga bus ngadto sa baguhay lang nahuman nga IEC Pavilion. Mato ni CCTO Operations Chief Joy Tumulak nga aduna pa sila'y usbon sa maong traffic scheme sama na lang sa pagbutang og drop-off points alang sa mga jeep ug taxi aron likayan ang paghuot sa trapiko sa may IEC Pavilion.